si Sepa, ginaingon, pait ning masakiton taon niya, mahilig sa kama ang bana. Buhian na lang kay gusto pa man tang mabuhi. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di nako bahimong mahikalimtan. Humanakit taon ko og ligo. Ay, salamat. Presko na ang pamati ko sa lawas. Maato ko sa kwarto aron mag-ilis. Ay, nakasulob na ko sa kondaster. Pero wag ko magsulob og bra o panty. Lingkod sa ko din is Katri. Jessica! Kaya na ko, day! Ay. Nakapalit ako sa imong tambal! Maintenance, day! Ay, salamat. Kanya na akong bana nga nagpalit og tambal na ako. Okay. Ala, para pa ko'y brag panty na. Unya pa ko kong liko. Pasik mo tukar na sa niron iyang sakit sa ero. Day? Oh. Wow! Kahumot pa ni Roy. Bisag distansya ko gamay ni mo, day, pero nasimutang ginako ang imong kahumot, day. Bago kong ligo dong, uy. Oh, mao ba, day? Samot man atong kaluya kung wa tay ligo, gud. Day, lami, ani mo diya, day, uy. Ha? Lami kayo, ambak tagkat. Ano ka? Uy, maghinay. Uy, chula, nagluya. Kalami. Nagluya itong ko. Ikaw dong. Uy, kay Kap. Uy. Lami, makay, day. Uy, day, nitukar ako gana, day. Sige lang, good. Balag di kapoy ka, diya lang ka, anak lang ka, higda lang ka, diya, hayang lang, ha? Inayon lang ako, day. Ayaw lagi. Di talang ka datugan, aron di ka kutasan ba? Ayaw lang lagi dong. Kayo lagi lamiin taon. Lami na kayo, di ako man lang. Dali, day, asahon di ka ginay, ha? Huwag ipayang tikaskat. Dali, day. Humutaan niya, day. Kalamian ni tilaan, day. Day. Mugin ako ganahan niyo, day. Mas bago kang ligo, day. Kalamian. Gini mo bang sa ako, day. Uy, lang. Bati, uy, lang. Kaluya ko ni mo glihok. Nakainom na kasi mong tambal? Human na ma, nahitsas ko na og inom mga kong tambal. Unya, nalungluya man ka, ha? Bago kong gijurjur ni Naldo ay nakakuha gid tulo ka raon. Unsa? Bisag luya ka kay masakiton, todjakon gyapon kaniya. Sama na siya, di yun na siya makapaabot nga malagsik ka? Laturja kay na siya mauy. Di mahimutang ko di kakuwag katulo. Abuang siya. Unsa man? Gusto ka niyang patyon, ha? Gusto ka ba niyang patyon? Ito asa kay Naldo ma. Nipahuway kay gikan man mi nagturjak. Ay lang kasabi, luoy man sad. O say luoy? Siya na hinoon may luoy ini na ikaw may masakiton? Ma. Biga ni, atuon ko galing bana ni mo, beng uwag ka. Ay ma, ayaw na lang ma. Ay nalalagi kasabi ma. Ikaw ha? Wag kay kaluoy sa kong anak ha? Ma. Di ka tinuod nga nahigugma niya. Kay musugot ka lang mamatay siya. Pwede na tinuod mo, uy. Mahal ako siya, ma, uy. Igor man ako siya nga gijerjer kay asawa man ako na siya, ma. Ha? Wampun ako na siya, datugid maayo, uy. Nagpagaan naman go. Bisa na! Saba niya, oy! Kadakwa ni Pagkadaot Kumawa. gihapon na niya kay luya pa na siya. Ang kauwagon lang yun ni muda. Ay, pareha bitaw to, ma. Unsa? Sumagod. Diyang namatay sa papa nga imong bana, ha? Wapagani sa malubong, nagpa-lubong sagka sa imuha, sa imong kumpare. Awa mo na problema na ako, kay di man ko masakiton, unya patay naman tong akong bana. Di naman tumubangon. Pero grabe sagka, oy. Gihaya pang imong bana, unya nagpalubong ka sa imong kumpare. Ay, saba diha, oy. Ay, gisgot itong ako. Kay di ko masakiton lagi. Sisipa ang atong topic, ani. Ayaw una siya jirjira. Kay tingalig mamatay na siya. Nakasabot ka, Naldo? Hoy! Nakasabot ka ba?
Sakto ba si Marie Malta? Ha? Sakto yun. Luya pang imong asawa, oy. Ayaw na siya Jerjera. Mo ba, tay? Ikaw lagi, tay. Ano ba? Kato laging gilanta ni mong kapuyo, be, nagkurog pa man yun to siya. Be, murong to siya gipatol, imong naging giturjak maayo lagi. Bawas. Mild man tong ayang hilangat. Mild ba? Mild to? Light, good. Di man yun na siya. Anong imong kaya mo asawa, yun. Luya man yun nga. Lisod nga, luya yun. Ay, mao ba, tay? So, di na ko kajerja sa kasawa de, tay, kay luya man. So, ang maayo di ani, tay, mga bit na lang di ko ani, tay, no? Aron, di na ako majirjira na akong asawa, tay, no? Ya, unsay tambang ni man, tay, mga bit na lang ko. Ay, sa akin. Kay kundi, tay, mamatay, gina akong asawa, tay, kay lami mo kayo ng jirjir, tay. Ganahan ko mo jirjir, tay. I think, kung di ka mga bit, mamatay man sa bang imong asawa. Asawa. Hala, sige nga. Hala, hindi ka nga pangabit. Oh! Pangabit, karong dayon. Tanggig ka nga pagkamahang, tay. Hindi ka tambang ako. Sige. Salamat kayo, tay, ha? Yo, sige, tay. Hala, sige. Ang kayuhan sa panggawa sa imong asawa, ang gilantaw niya ko. Do. Sige, tay. Busa. Mangabit ko. Sige, pangabit. Okay, tay. Pangabit. Mangabit ko. Oh, sige nga. Sige nga, gayon. Ba, uyab ni Mastisya, Benaldo. Nobay. Nobay kaloy kay daan ang ginang dunay gusto na ko ng bayhanas ulitaw po ko day. Bida, no? Na, imasawa daw. Ha? Ay, kaya matay, ha? Di na matay sa kagol, masayo, kabit na ka. Ay, murag di na mamatay ay kay siya pa manggani misugyot na ako nga mo ni buhato na ako. Ha? Kay abi nimo bay kaloy, di man gyud ko pabalibad ba basta mutukar na gana na ko sex gani, di gyud ko pabalibad yun. Ay lang sa sulti siya, eh. Ha? Bida, eh. Si mama lang niya mo isulti, eh. Nga may kabit ka. Aron iyang mama, siya lang pasabot bahin, anak. Pero para na ako bay. Okay raman tingali di masayo do kong asawa nga may kabit ko. Ay, bida sa ni mo, ay aso makumkum, ay. Masayo yun na siya, kay kanastis siya, may pagkamaritis na. Oh, Manabi mo yun manabi na nga may relasyon mo. bay kaloy. Unsa? Mao ka na sipa. May kabit na ang imong bana. Ug hangyo ko lang, day. Ayaw gyud intaw padas imong kaguol, day. Kay bisan magkinaunsa, ikaw man gyud ang iyang asawa. Ikaw gihapoy makadawats benepisyo sa iyang trabaho kung magkinaunsa man ang dagan sa padahon. Angay kitanta ko nga masuko, ma. Kay bana na gud na nako ang nangapit. Oh, pero puslan man nga mahilig siya ng butanga. Pasag din ay. Mamatay man gyud ka madugay kung wa siya'y kabit. Kay sigihan man gyud ka niya jerjer. Mao cute, ma. Atong usang adlaw lang, iyan sa kong kipuntagag Jerjer. Ay, ngano masab yun ang butangang lami man ay. Ma, luya sa tagikagdakway. Ah? Buntagan pud kasi mong kapuyo. Dili siya may buntagay na ko. Ako'y nakigbuntagay niya, nak. Ha? Ay, may man ka, ma, kay wa man kay sakit. Pero ako, ma, buhian ko na lang ginastaldo. Aron magpabilin pa ko nga buhi ining kalibutan. Itugyan ko na lang siya sa laing babae. Sipa. Nagpuyo na gid sila, sinaldo nga akong bana ug ang iyang kabit. Pero wa ko niya pasagdi. Iya gihapon kong giatiman, kay love magihapon ko na ko niya. Mahilig lang gid siya sa kama, mao nga gipasagdan ko na lang siya. Mga kasama ang kaagi ni Sipa, dinhining tulumanon. What's the style? Gipasagdan na lang i-style.